kapoy na siya ug wa na sa imong dugo kanang pagka maalagaron, wa na maglatay sa imong dugo, wag kay ayo diha, no? Samukan ka sa mga tao nga moduol nimo kay wa di man na nimo natural. Pero nganong manood man ning mga tawhana diha nga wa man na sa ilang nature nga matinabangon sila kanang mubati sila sa mga kabos. Tungod kay dunay premyo diha. Unsa man ang premyo kanang maghupot kag gahom unya ang influence ba mga higala nga mo translate into economic benefit. Unya hakog ka tuwa ka dito paingon. Sama karon sa mga kongresista nato. Kinamove-an o credibility ang Congress karon mga higala, sukad masukad. Of course katong panahon sa KBL, mao man sa to yung naitabo nila nga mga tuta silang, almost silang tanan tuta ni Marcos, kay busog sila, gibusog sila mga higala. Mao nga ang naitabo niadto aron madungog ang imong tingog kayo adto ka sa hawanan sa Kongreso, parlamento man to sa una, kay miagi man ta og parliamentary form, Marcos style. Di man ka mabate dito ug mutingog ka pitlukon man dayon ang imong microphone. So adto sa kadalanan mo namugna ng pulo nga Parliament of the Streets. Adto dito, adto ka magyaw-yaw dito sa kadalanan, Parliament of the Streets. And we are moving towards that direction. Kaya ang ato mga magbabalaod, wala naman kita, di man yung kasaligan, no? Naipipila. Minority. Ang majority, mga buaya. Gibusog sila o di na sila magatingog kay napuno na ilang tiyan siguro kana bang o imong baba na puno, di ka kasulti. Kung mo na kemtang karon. Sino ka? Minalita ang kwarta nga gideliver na. They're questioning the reliability of the information nga nagagikan sa 18 ka mga sundao. 16 ka former Marine soldiers ug 2 ka Army. 18 all in all nga gihimong bata-bata ni Saldico. Unya sila tighakot sa mali-malita nga salapi paingon ngadto sa ilang kipangbayran. Sa politikanhon nga katuyuan. So kinsa man ni sila nga gipanginganlan karon? Of course, di mo angkon. So unsao man nato pagtugkad kun tinuod ba o dili? Dunay pamaagi ni ana mga higala. Panalitan ka ng in aid of legislation, Senate Blue Ribbon Committee. Muna mo handol niya na. Aron pag healing, o tinuod ba o dili. Ang advantage man gud og muso dihang dapita ang investigasyon, doon na sila'y gahom. Doon ay gahom pagpatawag. Unya og di ka mutunga, doon na kay penalty. Og mutunga ka, muhural ka, unya ang imong buhian nga pulong kinahanglan tinuod. Nang mamaka ka, you're under the pain of perjury. Ando na sa tukmang silot niya na. But the beauty supposed to be is bahalag mamaka ka, mabhibawan man na sa publiko o mamaka ka sa mga viewers
mao na nga it should be on public display. Kada mga inquiry should be covered live. Mabito na reklamo atong gitukod nga independent body kunuhay sa presidente aron pag hiling sa anomalya may kalabutan sa flood control projects katong ICI. Unya di sila buot nga cover. Sila lang. Yung sama ng klasiya sa, nganong mahadlok mo nga, na may kapasidad na nga i-cover live na siya. At no cost. O na manugaling, ang mo sagot niya na ang mga media man nga mo cover. Sila na mangitag kwarta nga ihulip sa ilang gasto pag-cover. Pero capable sila, kaya nangita mo sila sa kamaturan. Everyone is seeking for the truth. Nganong i-dili man na. So eventually, because of pressure, ilan nang may kuha na sila, mitugot na sila nga sa live coverage mga higala, pero gihunong siya nila sa may live nga nahunong naman. Tanawa rin, pag tunga ni kini ang anak ni Bongbong, kini si Sandro Marcos, gihulagway nga isog, at tugid siya sa ICI, anda mong tagana nga magpa-investigar. Pero why coverage? Ang komentaryo ra, ang propaganda ra mo yung isog, at tugid, anak ba kay inosente? So, kaya ba na itong gitarong mo nagpangutana dito, huwag man ta makakita. There is sa Blue Ribbon Committee, mga higala, chaired by Senator Ping Lacson, wa pa gani mga imbestigar, mupahibaw na siya kung sa iyang pananaw. Sa pananglit, kanini ang 18 ka mga sundao. Imbis nga, maghuwat siya o tawgo niya, tanawon, paminawon o kung saan ang istorya, i-verify ba? Sukit-sukiton. Aron, mabawaan og tinuod man ang ilang suwat o dili kanang ilang affidavit. Mabunggo man na og din na tinuod. Pero wa pa gani na mahitabo, may padayag na sa siyang hunahuna. Nga di kasaligan. Unsa na klasiha sa Trillanes, gihinganlan si Trillanes. Ang ilang tubag na nga gitiming yun nga mo pagsugod sa kuan ba kanang inquest proceeding sa kinini ang International Criminal Court. Gitiming ko no. Well, matiming man na udili, the point is naay pasangil nga si Saldico nagpasinsyo og pesos 52 milyones pesos, duha ka 52 milyones pesos. Balik duha ka malita, ilang gibayluan og dolyar. 200 million dollars. No, 2 million, dili 200, 2 million dollars. Mo ay gigasto sa mga ICC investigators nga misud diri sa Pilipinas incognito mga higala. Misud sa Pilipinas aron mangimbestigar, manginterview sa mga biktima sa extrajudicial killings. Ang problema lang kay ang giimbestigar nila, ang ilang gipang interview nga biktima sa extrajudicial killings, ang nag-present si Trillanes ug si Father Flavi. Ilang mga tao ang ilang gipa-interview. Dili random. Unya,
wa say kuan kanabang dili ba open manahog sa tinago-tago nga pag interview. Nganong itago man nga ang kadtong gipasinginlan nga diktador o kanang killer, wala naman sa pwesto. Ipatuog yun nga ligon gyapon sa Duterte og musod diri ihaw kagyud mao nga magtago-tago sila. Nya si Trillanes pa mo'y kuyog. Murag di katuan but anyway kuam sa deny ni Trillanes di na tinuod wa kuno siya makagamit og $2 million. Apan gihingan lang siya na ang problema ni ana mga gala kay na pa may umaabot pa gyud nga mga ebidensya nga i-present nila gipaigot man eh. Unya surprisingly naasay media dili tanan nga gisukit-sukit tong abogado si Attorney Baigod. Gisukit-sukit unsa may imong motibo nga ang imong gipresentar mura ba gingon nga hearsay man ang imong gipresent kay di man wa man ka ma-appeal sa diyang nahitabo na. Ingon ana na bitaw ka hostile ba nga mo interview. Makigdebate na sa gi-interview. Sa lagton nga pagkasulti kay appeal ra ba ang media nga gihidalhan og malita-malita nga kwarta. Wa pa hinganli kinsa na sila. Ang tubag sa abogado nga di na mo hinganlan kay wa man na sila magtrabaho sa gobyerno. So hinganlan ra gyapon na sila at the proper forum. Pero nining press conference di na mo hinganlan kay di man na sila trabahante sa gobyerno. So ang gipanghinganlan mga siniluan sa gobyerno. Apil na si Senate President Tito Soto. Mao na siya mga higala ang kaimtang sa nasod ni Juan de la Cruz. Ilan ang gipresent nga to sa ombudsman? Paabot ta kung sa reaksyon sa ombudsman kay ang ombudsman mo may mugukod. Mo may manuki-duki rather sa mga anomalya nga naglambigit o trabahante sa gobyerno. So ilan ang gi-submit dito mga higala, paabot ta kung sa resulta na kay gagapon mo to gihimo nila. Unya ang sa ombudsman kay si Boying Rimulya man. Unsa pagsalig din mo niya? I mean, let us be objective about this, no? Forget about your political leanings, imong political affiliation. Sa proper nga procedure ba? Nganong si Rimulya mo yun na himong ombudsman? Gikan sa Department of Justice. Mibiya siya dito. Kaya ron mag-ombudsman siya. Kung siya pagka-ombudsman, ang iyang behavior, mura gihapon siya naa sa Department of Justice. Sa ato pa, under siya sa presidente. Kanang ombudsman, di man na under sa presidente. Independent body man na siya. Pero ang iyang behavior, mura siya kuang gihapon kanang cabinet secretary. Unsa ang pagsalig nimo niya na? Mura lisod kaayo niya na napay lang paghambog nga giopera ko na pila to ka 1 billion. Niya wa ko na lawata. Ngano na mo sa gobyerno ni isulti kin sa tong ka-offer. Hindi mo, kung mga bata-bata, bahala, nagbata-bata, isulti na, tawga na dito sa Blue Ribbon Committee, aron mo tuga na, kinsa may imong amo. Mo man na advantage na sila gahom niya na. Istorya ra, nga, giupiran sila 1 billion, wa nila dawata. Istorya, pero di, istorya lang, aron ingnon ba nga, kuan. I mean,
pakita tao ba nga murag kunuway sila og seryo sila ning pagbutyag ni mga nakasa sa flood control. Kay kwenta ba yan na ang amount lost because of the flood control kini ang scandal is something like 1.7 trillion mga higala. Unya kaning kwarta nga na-involve nga gipanghatod ngadto sa mga gihinganlan nga mga politiko kanang nagtrabaho sa gobyerno. Hapit mo abot og 1 trillion. 800 plus, almost 900 billion pesos. Na ay hulagway nga nagpakita nga pasaan sila og kuan kanang malita. Ay gidayungan nasa comment nga ang akong edad sa 65 na unya kaya ko nun niya nga pasaanon ang usa ka malita. Sa ato pa katong picture nga gipakita sa kuan 18 ka mga sundao isip ebidensya. Di kuno kasaligan kay nganong dayungan man kuno ang malita. Aron ingnon lang nga bugat nga siya kuno sa iyang pangidaron nga sa 65 mapasan man kuno niya to. Paingon sa helicopter nga ikarga. Kabugiruas ang tigwanga. So ay kuno ang distansya sa kanabang sahog sa helicopter hapit maabot sa baga puloy. So magbarog ka, murag maabot sa baga, hapit maabot sa baga. So imo tong pasanon, imo tong alsahon tong malita aron isud nimo dito. Habog-habog oy. Unya ikaw ray mo bitbit. Ug daghan mo di dayungan ninyo. Aron daliran ninyo kahansak dito sakay sa helicopter. Na ay mga kuan ug sa sakyanan pa plate number sa helicopter nga gisakyan ug kadtong mga nagbutang og reflectorized nag-uniform og reflectorized vest. Na ay kuan kanang logo sa kompanya. Para ba na to nga natay word broadcasting nga na t-shirt na to. Inana una ang tag-iyas kompanya si Saldico. Ligon oy. Butang na to nga dili pa absolute pero igo ang gibugaton nga kadudahan. Igo nga bugat nga di mahimog isalikway lang nimo. Wa kay sila interest. Di mo nga naman. Samtang kung atong balikan ang di pa kay dugay nga nitabo. Kato si Bikoy. Tanaw itong Bikoy. Sayon ka ito i-verify si Bikoy. Pero wa nila buhata. Sa di na matabang, nabunggo na, sa katong mga papilis nga gi-present sa ang PowerPoint, copy-paste di ay, diha pa sila mo tagad, pero ang katong tag-iyas bangko, rather ang management sa rural bank dito sa Sorsogon, nga ato kuno ideposito ang halin sa Shabu nila ni Bongo, niya ang king of drug lord si Duterte, ingon ang management, nga di man may mudawat o 500,000 na may among kindak ang dawaton diri kay rural bank raman may. Ug ang gigamit official letterhead gyud sa bangko. Wa nila tagda gipada sa Manila ha. Wa tagda. Una kadtong naay basement sa hotel ang hotel dito sa kinini ang Legazpi man siguro to basta Bicol region, Naga City ba to. Ang hotel nag-open house ang hotel. Ingon ang hotel nga wa man may basement. Nga ato ko na mag-meeting. Ato ko na mag-ihaps kwarta. Wa nila buhata. Ibig sabihin, wa mo buhat. Nga naman sila branch dito.
Wa nila buhata. Katong ka Bunggo nga inig liap ni Bunggo na makita tong napuwa niya nga buko-buko na musiwil nga puwa ba. Ingon sa Trillanes nga kuana siya kanang tattoo na kay membro na sa triad kana si kuan kanang Bunggo. Inigliap ni Bunggo. Slow motion dayon niya makita gitong puwa ba nga misiwil sa iyang kamisin bitaw basketball. So unsa may gibuhat ni Bunggo? Gahubo sa Bunggo. Hukas ba? Talikos Bunggo na media. Sa tanawag na ba ko'y patik? Puti kay buko-buko sa Bunggo. Wa mo ko'y patik ko. Na ba? Yung Bunggo nga nganong sangilam kong naipatik nga wa mo ko'y patik. Interview sa dayon sila og kanang skin expert. Butangag yung nag-expert aron na ay credibility. Ma-erase ba kuno ng tato? Kanang magpa-tato ka unya imong papason ma-erase ba na? Ingon po tong expert, quote-unquote expert nga. Ma-erase man na laser. Pero gimong i-research na, dugay na ma-erase. Pila ka beses ka magbalik-balik aron mawa na siya. You cannot do it in 1 week. Kada adlaw ka magbalik-balik dito. Sakit pa gyud ang process. So anyway, naibong sa Bunggo nga nung pasangin lang kung naay tattoo. So gipakita ang video. Musibil gitong puwa ba. Ingon si Bunggo nga dili man na tattoo. Marka man na sa kanang unsa to ingana ng masahe nga bintusa. Marka man na sa kanang bintusa nga masahe. Kanang bang butangan kag kanang baso bitaw mga higala na kandila. Una nigibot ni mo tingog na masakang imong kanang dugo ana mo gawas kuno tong panuhot baka unsa whatever. Basta kay mulakra na siya. Pero mawara po. Mao dito nga magpamasahe si Bunggo na duwag basket mo nay mo si Will usahay ra pod. So ingon si Bunggo mao day na may pamasahe man ko dihang dapita na ikuan dia masahe nga kanang bintusa. Og tarong ka wa kay bayas. Imong yung atuon. Wa may ngadto nga mainstream media wa mo adto, wa ngadto dito. Kinsa may miadto dito? Kana sang istasyon nga way maminaw kanang government station. Nga ubo sa administrasyon ni Duterte supposed to be independent na siya pero government man na siya. But ang kuan man god ang way credibility because it becomes a mouthpiece o kinsa nang naglingkod kinsang administrasyon, that station or that network, People's Television, becomes a mouthpiece sa political interest. So, why credibility? But ilang yan to? Gi-interview nila ang mga tigwa nga masahista dito. Ingo, bait-bait ni Senator Bunggo. Muhatag o kanabang tip. Regular nila every 2 weeks magpamasahe na siya. Si Bunggo. Bawa ragod, kanabang yun anak ba? Klaro man na kay Surambaw. Nag-asap tap salig. Karon kanang 18 ka mga sundao. Murag wa kay sila interest. Nga sukit-sukiton man na nimo. Padana diri Cebu ay di ba kuninita na sa mga media diri sa Cebu. Murag wa sila interest dito. Yung anak mga igala ang atong nasod or any country for that matter. Kung dili na mo function properly ang fourth estate kining media.
kita din okay man ta din sa Cebu. Lain tag opinion sa mga komentarista o kani mga kolumnista, but alive and kicking ta dire. Dito sa Manila, alive and kicking, pero pupida tuwa man ko dito ang kwarta. The money involved is lisod balibaran. Kana kuno si Jam Magno, pila to? Million? Na, perti man ang pagka Duterte man ang sa una. Yung kalit og bali, gibayran day kuno ni Martin Romualdez. Si Thinking Pinoy, nawa naman yun si Thinking Pinoy. Taas ba kaya ito credibility si Thinking Pinoy? So anyway,